ang kayayang lira, ipaninyo ang trumpeta. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaasap kaninyo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang pagkahingpit nas pagkawagtang niining atong giantos nga pandemya o ang panalangin alang sa mga taong naghago sa pagsumpo niini. Ato sang padayong iampo pasalamatan ang Ginoo alang sa atong tanan nga mga benefactors and donors nga padayong nagtabang sa atong nagkalain-lain nga mga proyekto sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakangapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita, gamhanan o guway katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom o paghigugma. Himua nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo o paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Sa samang pagkaagi sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa Espiritu, kay wala kita masayod unsaon nato pagampo. Ang Espiritu mismo mangaliyo po sa Dios alang kanato, uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay. Og ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa tao, nasayod unsay gihuna-huna sa Espiritu, kay ang Espiritu mangaliyo po sa Dios alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Nasayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kayuhan ni adtong nahigugma kaniya, og sa iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain, wala lamang niya tawga sila, kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ang tanan kong paglaom, anaa sa imong mahigugmaong kalooy.
Ginoo ang tanan kong paglaom. Anaa sa imong mahigugmaong kaluoy. Tan-awa tubaga ako, Ginoo Dios ko. Tagay kahayag ang akong mga mata, aron dili ako matulog diha sa kamatayon. Ayaw paingnang akong kaaway, nakabuntog ako kaniya. Tingali unyag malipay ang akong kaaway sa akong kapakyas. Ginoo ang tanan kong paglaom. Anaa sa imong mahigugmaong kaluoy. Bisan nagasalig ako sa imong kaluoy. Palipayang akong kasing-kasing diha sa imong kaluwasan. Paawita ako may tungod sa Ginoo. Maayo siya kanako. Ginoo ang tanan kong paglaom. Anaa sa imong mahigugmaong kaluoy. Alleluia, alleluia. Wikain mo, kung nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Human niini miadto si Jesus sa kalungsuran ug kabalangayan ug nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, "Sir, jutay rabay maluwas?" Si Jesus mitubag, "Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod." Mubangon ang pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unya inigtindog ninyo didto sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga magaingon, "Sir, ablihi in taon ang pultahan." Mutubag siya kaninyo, "Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo." Unya mutubag usab kamo, "Mikaon ug miinom kami uban kanimo ug nanudlo ikaw sa among lungsod." Apan mutubag siya pag-usab, "Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Pahilayo kamo kanako, kamong mga dautan." Hilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy ug pagkagot sa inyong ngipon, inikakita ninyo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob ug sa tanang mga propeta didto sa gingharian sa Dios, samtang adto ra kamo sa gawas. Daghang mga tao nga mga but gikan sa sidlakan ug kasadpan ug gikan sa amihanan ug habagatan nga motambong sa kan-anan didto sa gingharian sa Dios. Ug unya
kadtong naulahi karon mahiuna ug daghan usab nga karon nahiuna maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghan kayong importanteng pagtulunan nga gihatag si Kristo karon sa atong Ebanghelyo o lakip sad sa atong pagbasa. Si Jesus nagdiklaro gid niya kaya ang iya ning giistorya ang kadto namang nagkuyog niya ba pras nato gud nanimba mao na iyang giistoryahan kay do na may usa sa nagkuyog niya nga ningon jutay rabay maluwas sa may tubag na Hesus paningkamot mo pagsulod sa sigpit nga ganghaan kay daghan ang musuway pero di makasulod. Daghan ang musuway pero dili makasulod. Nya, doon na sa siya giingon nga, mura sa kahibulungan ba? Yung siya kamo, ingnon raon niya amos agalon nga, wa ko makaila ninyo. Nya, dayon mo gingon, mikaon man may kuyog nimo, miino man may kuyog nimo, nanudlo man ka, naminaw man minimo, pasabot, ni simba man mi, ni kalawat man mi, nangumpisal man mi. Moingon ako nung Ginoo, wa ko kaila ninyo mga dautan. Katok makuyog ito niya. Plus karon ba? Kamu kuyog mo mo Ginoo karon no? Kita kuyog man ta. Bisan patingin mo ingon ko, nagmisa man ko. Doon na pagani kuno mo ingon sa lain sang gospel mo ingon kuno, naghingilin mamig mga yawa, nagayo mamig masakiton sa imong ngalan. Ang itubag ko nagyapon sa Ginoo, wa ko kaila ninyo. Amingon sa ning diya sa kong kilid, nag-serve man misa kanunay. Wa ko kaila ninyo. Wala ba mga lektor? May kaito na kong pagkabasa Lord, wa ko kaila nimo. May kaito na kong pagkakanta ang salmo, wa ko kaila nimo. Pahawa diya dautan. Pero doon na sa mga bot ko no, gikan sa lain-laing mga lugar, habagatan, amihanan, kasadpan, di na to mga tao nga kanang kuyog niya. Pero mga bot ko no, niya, musod na to. Kuan kayo no? Kuyaw kayo nistanan? Nga katong na nag-standby dito, katong way simba-simba, inigabot na to dito, mao na hinuin ni sud na to sa Ginoo, niya kining kasigig simba, sige pagyong palit og slat, tuwa ra gawas. Kuyog sa namaligyang slat. Tuwa dito sa gawas. Hasta looy, Imatod ba Kristo, maghilak niya mo, magkagot inyong ngipon, magtanaw ni Abraham, ni Isaac, o kinsa pa to ni Jacob, o sa mga santos, mga propeta, o sa daghan nga mga bot, nga gikan sa kasadpan sa silangan, Luya, no? Nga nga man doon na ay balaod ang Ginoo, importante kayo. Unsa man? Ang nahiuna karon maulahi. Og ang naulahi mahiuna. Unsa man ang balaora? Sabot mo na. Ayan ito giyon sa ito pagsulti dere. Og unya kadtong naulahi karon mahiuna. Og daghan usab nga karon nahiuna maulahi. Saya pasabot anak. Ang nakasabot malangit. Ang saya pasabot wa mo kasabot. Wa gyud. Pariyata. Usa mo pagsabot anak? Sudah ang naulahi mahiuna. Ang mahiuna maulahi. Atong kuan ba si dia betul dari Brad Henry, wala na musim baral Brad Henry kani bangsa nagkuanto ani mga grills ba. Dia toy kausa nga nag meeting na mo gud sa kanang among COVID nya ni share siya. Aw dito sa ilam ron. Namtay pistam ting ito madiha sa ang iyang mga tao nya nihatag sa siya iyang kaugalingong sharing ba. Ingon din siya kanimo gini akong prinsipyo nga daghan nga
na isubra pero kuwangan. Nasay uban nga kuwangan pero sobra. Siko ko na unsaon gani pag unsaon jud ka ani gay. Hisgot man siya bahin ani bang income ba kaning income. Ini siya tinudan na baya na may mga tao nga sobra pero kuwangan. Nasay kuwangan pero sobra. O tungwa na lang ko naguna-huna ato. Mumaol sa niniya daghang naulahi mahiuna naa say daghang nahiuna maulahi. Ang akong ubos aning pangagpas unsa man? Ang Ginoo why schedule. Wa say timetable ba di sa kamaong mo ihap og oras. Ang iyang giihap binuhatan. Binuhatan dili oras. Nya ang Ginoo sad di siya maghuna-huna sa imong nangagi nga mga binuhatan. Ang kanunay niyang tan-awon ang imong gibuhat karon. Di ba? Anang litan. Karon simba mo. Unsa man ni? Kinsa may mas duol ninyo sa Ginoo? Kamo o kadtong nangatog pa dito? Sa inyong paminaw karon ba karong oras kinsa may mas duol? Kamo. Kay nagsimba man mo, ako mas duol sa ko. Kaysa katong na naghagok pa dito, ana, agas pang laway dire. Ana. Unya pa mang mata, ika alas 12 sa udto, kay kutom sa alas 4 sa kadlawon, siging TikTok, ana. Kato sila mo'y awahi. Kamo din ako, nauna na ta. Ano? Karon, pag-uli ni mo sa inyo. Ikaw ba? Pag-uli ni mo, purti man imong yaw-yaw at tungwap amo mata. Muingo ka, kamo, wag yun mo mga usab, maulang yapon mo. Di pag yun mo manimba, di pag yun mo musabat o rosaryo, sige lang mo ng cellphone, purti pa niyong tapulana. Ako, di ka na ko simbahan. Pagbalik na ko, di alang yapon mo mga panuaya mo. Hamana ka. Yang katusang naminaw mo ingon nimo, ay sorry kayo, ma sorry jud kaayo. Sorry, yan buanga ka. Sige lang kag sorry. Kinsa naman roy duol ninyo sa Ginoo? Kinsa man? Ang katong nagpaubos, katong nangayo og pasaylo. Ikaw nga wa mo pasaylo tungod sa imong kalagot, nya gikan pa jud kag simbahan, naawahin na sagka. Pasabot din asa ka makasud. Kay ini kaulahin nimo siradaan man kunong pultahan. Ikasirados pultahan, bisa kung saon pa nimong tok-tok din ginaablihan. Unya naawahin man ka. Awa na ug mamatay ka nang gutloa or magdungan mong kamatay. Kadtong gahigda aga-agas laway, mas makasud sa langit. Ikaw noon nga perti nimo dining tubag-tubag Ginoo, na sa panang imong tubag-tubag diri. Oy, awahi ka nya mo balik dito. Lord, ngano man ang akong anak nga sigim na nagkatub, ngano man ay naumaw naman ay nalangit. Ako Hinoon nagikan kog simbahan atong una. Wa naman ang kumulangit nga ni kalawat man ko nimo. Ang ginawa ko kailan nimo mga dautan. Kaya gitan-aw sa Ginoo ang atong katapusang binuhatan. Kana gyud importante kay nang katapusang binuhatan. Ikaw niya padir, tapulan man to kay padir. Wa man to grabiha sa Ginoo. Ang bote mo sa Ginoo. Ingon man siya, your way is not my way, and my way is not your way. Ang paagi sa inyong paghukom lahi sa ako. Ako maghukom sa inyong kasing-kasing. Muna diri sa unang pagbasa, si San Pablo naghisgot siya nga, di ta kamaong muampo. Katong gaagas ang laway, kamao ditong muampo. Perti man katuga ato, TikTok ramay kamahuan ato. Ana ra mga Facebook, ang takilid-takilid, ana selfie nga kanire picturean nya i-upload. Ana, mga buangon na sila. Kani picturean, usay kanirang liog mo i-picturean. Usay kanira sa dinhi ni-upload tanaw sang pare. Natawa sa akong kilid sa tanaw sa dinis padre. Ano di ang tanaw nga mata.
Pero pero ang iyang katapusan nga gibuhat, nakaamgo man siya, nakapangayo man siya sorry, nagtan-aw man Ginoo atong kasing-kasing, nya kinsa pagimutabang nato ang Espiritu sa Dios. Ang Espiritu sa Dios mo'y muampo para nato. Kinahanglan di ay nga kamautang maminaw sa Espiritu sa Dios. Nya kining Espiritu sa Dios magsigi ginigsulti nato, magsigi ginigsulti nato 24/7. Naghuwat siya kanus-a ka maminaw. Mo bitan nga niingon si Kristo, kung makasa mo batok nako pasayloon ta mo, makasa gani mo batok sa Espiritu Santo, di gyud mo mapasaylo. Nga naman, kaya ang Espiritu Santo sige ginaghungong nato, di siya kapuyan, di siya maluya, sige gyud tuktok nato. Sige na, dawatan ako, paminawan ako, paminawan ako. 24/7 ang Espiritu Santo. Espiritu ko na siya. Ni ago na siya sod nato. Nga inigpaminaw nimo sa Espiritu Santo, papastanan nimong sala. Adto din ka ngadto sa Ginoo. Ing kaunya pa sadaan mo ko, ay lagi ka balaka, kaya ang Espiritu Santo sige gina siyang tuktok. Awa mo kasabot. Ana na. Mula gahuwat lang magkanus-ablihan ba? Gitawag ko ng Espiritu Santo og ocean of grace. Kana bitang divine mercy? Mo mala. Nganong ang divine mercy mukuan man, musud man nato because of the power of the Holy Spirit. Paglabay og butilya ngadtos dagat nya si radig maayo, makasud ang tubig. Ha? Di oy. Kamo man mo bright man day kay mo. Okay, paglabay og butilya nya kuha istabon nig-ana ikuha nimo na tubig na kay ocean gud na porti ko nang daghanang tubig mao sa na ang Espiritu Santo inig-ablis atong kasing-kasing kay mo welcome taniya punon taniya sa tubig nga makalinis makalimpyo sa atong kalag. Ablihi lang na karon kinsa may makapaabli ani. Nindot kaayo kay naatay mahal na Birhen Maria, kinsa asawa sa Espiritu Santo, esposa sa Espiritu Santo. Muna karon month of the Holy Rosary, ang magsigig rosaryo suod kay Maria, abli sa nagkasing-kasing, sige sa nagsuod ang Espiritu Santo. Kanang magrosaryo, muna makigsuod kitang Maria. Kamo suod mong Maria. Sige mo rosaryo. Oh, matapos na lang Oktubre, wagin mo karosaryo tingali, isip pamilya. No? Gabi ibitaw, nagrosaryo mi dire ang staff ba? Nag-meeting man mi. May gani-ganing atong treasurer, Sister Nara, kay maugi na mugos, wala ko magunahon na nga magrosaryo mi, kay meeting ko na, sus, dugay na sa kini mahuman. Ni hapon na tayo man, meeting na yun. Ingon ni siya, Pader, murag dugay-dugay na gitang wa na karosaryo, isip kan ba mga personnel dire magrosaryo ta pa dire mas mayo pa ang dili pare kay gusto pa rosaryo ang pare meeting o to nagpasalamat salamat kayo na nagpahinomdom nako amo to garosaryo mi abutan kin taon mig mga hapit alas 11 sa gabi sa among meeting no nya usas among na meetingan ang kanini ang pagtapos nato sa atong month of the Rosary. So ato ning tapuson natong culmination karong Domingo, Pizza 31. Doon na ta din himuon nga Holy Mass, kaning High Mass, kung celebrated Mass, ang kamera man sa duha, si Father Arnel magunay-unay. So watay misa sa alas 7 gabi karong Domingo. Ang alas 7 gabi atong gi-cancel, ari na ang misa sa alas 5 sa hapon. Karong Domingo, Pizza 31, alas 5 ras hapon atong misa. Ana, niya, kuha na siya, High Mass, niya iguman na dentay Living Rosary diha sa gawas. Amo to kanus atang mahuman, ang PYCC, ang atong uban pang choir, o uban pa, mo'y kuha na. So akong imbitaron ang mga mandated organizations nga, may tagnaa sa ta, to culminate aning atong kanini ang rosary
month of the Rosary. Nindot no? Awa mo nindot eh. Kana ba nga ito bang i-highlight si Mother Mary? Nya kay naama sini hong-hong na ko niya pa dir ang gastuhanan na. Iyay, gasto na sad. Oo, na siya. So, mag-special slot lang ta para anak kay nalimtan ako sa Mama Mary da. Hinumdum atong doon natay special slot nga atong gitawag og Mary's Embrace. Limot na mo? Mary's Embrace baka nang gakson kang Mama Mary. O, ato mo nang gihimos una. So ako nang ibalik ron. Mary's Embrace special slots 200 katag 1,000. Kutob ra na karong Domingo. Malit mo. Para igasto nato sa pagkaon o mga gamit ato mang nindot-nindoton ang atong selebrasyon nya mo gamit pud tag mga sound system ug uban pa nanang natay daghang bayronon para lang gyud nindot ang atong culmination. So mo gasto siguro ta nag mga more or less mga 200,000 das mga pagkaon. Ana ba no? Sige. 200 katag 1,000 Mary's Embrace gikan karon Kutobs Domingo ug mapalit mo gakson mong Mama Mary di na gid mahitabong maliit mo dito sa langit basta gunitan kang Mama Mary ug iya kang gakson ang Espiritu Santo mapuno sa nimo mo tanang nay joke nga anan gisirad-an ko nung St. Peter ang kuan, ang pultahan, ang main door ba? Hibuong man St. Peter, paglingi niya, ang iyang gisirad-an, tuan na masulod. Siya, ngano nakasuod mo na, iyang gitawag ang anghel. Ako itong gibalibaran, ngano nakasuod ba ito? Siya, si kuan, inahan ni Kristo, si Mama Mary, nangablis bintana, tuag, ipakatkat bintana, gikuha. Ang mga bintana gipangablihan niya ari kani sakay susi ako kang gigakos ari ingon ko no St. Peter astan sa ning inahana adi man kabalibad St. Peter kay Mama Mary gud na nang Mary's Embrace kada nato rosaryo i-embrace tang Mama Mary nya og bitaron kita siyawa makasa kita ay kabalaka makuptan ra gyud kang Mama Mary ano na pamalit na mo. Ang di mo palit, buhian ni mo. Ang di mo palit, malit. Maulahi. Ang mo palit, mauna. So, di ra na binuang ra na ako istorya, pero may pagkatinood, baya sana. Ano di masaka mo palit ko, no, bing, naman kay ikapalit. Buangon ka. Sige na, nindog na ta. Ang igsuon, bulahan kita karon nga nagkapundok apan mas bulahan kita kung mosunod kita sa kabubuton sa Dios uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing moingon kita Ginoo dungga kami Ginoo dungga kami nga ang Ginoo magamping ug maglig-on sa atong Santo Papa mga obispo ug kaparian diha sa ilang pagpangalagad mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga kuhaon sa Dios ang kadautan sa gubat, gikan sa atong katilingban, ug magpuyo na kita sa kalinaw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan,
nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang nangamatay, mabanhaw na ug moabot ngadto sa kahayag sa presensya sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo nga among gituboy dihas gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Imo gihalad ko karon o Ginoo, kung naglaom ako, kini makapahimuot kanimo. Diyutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Nawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Diyutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Diyutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasingkasing. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong katuslanan ug sa tibok niyang santos na simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad ug itugot nga kining among pag-alagad maghatag kanimo og himaya pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-igon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdayo ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pag-uot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga magpalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kini mao akong lawas nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini, dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini, dawata kini sa akong handumanan. Ining langit nung kalanon, gidawat sa kabus. Ang saad nga way kapagyasan, sa namatay sa krus. Kini mao akong lawas nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini, dawata kini sa akong handumanan.
Magampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan ining sakramento ug himuang nga kining among pagsaulog sa misa magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulaing dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa pagkabalaan. Nya mahimo ratang balaan kung atong paminaon ang Espiritu Santo o makighiusa ta sa mahal na Birhen Maria. So usbo nako ang pagpahibalo nga karong Domingo Pitsa 31 tapuso nato ang atong month of the Holy Rosary pinaagi sa paghimo og living rosary diha sa gawa sa simbahan. Ang atong misa alang niini alas 5 sa hapon ug wa na tay misa sa alas 7 sa gabi. Ang atong himuon nga misa. Nya another announcement nga naa tay special slots. Mary's Embrace tag 1,000 per slot, 200 ka slots atong ibaligya kotobra karong Domingo. Kaya ato ning gamiton alang sa atong ipahigayon nga culmination sa atong month of the Holy Rosary. Okay? Ayo kayo. Adto las opisina ihatod niya og naasan mo mga online parishioners niya
Naama sa dangato rong sige matagpanawat sa pamisas mga kalag, sige matagdawat ana, naama sa mga sobre diha, kanang ikuan lang ninyo, isiparit lang no, mga online parishioners ing nakani para nis pamisas mga kalag, o mupalit mo Mary's Embrace, kani para nis Mary's Embrace. Ana lang, kay ato ron na dihang bahigon. So padayon ang atong pagpanawat o mga pamisa para sa mga kalag, isuwat lang sa sobre, ihog sa ato mga boxes para sa pamisas kalag, nya ang mga online parishioners, i-message lang ko sa akong messenger or sa akong cellphone, sa akong or text or sa ato mga sekretaris nga makita ninyo diha sa atong misa ang ilang pangan, labi na gyud panahon sa kaning pagkanta sa offertory song. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaasap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y agayin kay Kristo din. 500 years of jubilee, 500 years of blessings,